Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Unya, kung muuban ka na ko. Asa mati ka, dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Unya, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tas yuta. Sos, ambot lang nimo. Pagbudbud ha Ramon oy. Hala, naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Unsa man kay ugma nga nagpaabot ni Ramon uban sa mga tawo nga kuwang og pagmahal kaniya. Mga higala, sundas pagpamati ang matag sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo uban sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Kagiti ni Sud sa lasang. Adawan pa gani, hayag pa gawas. Pero ni Sud, ngit-ngit na. Tulis dag ko mga kahoy. Unsa na kang magabiin ano? Musamot kang ngit-ngit. Daghan kang abat din no? Murag mahadlok mo din eh. Di ko magagwanta mo puyo din sa lasang ako nang usa. Pero kung di sa ko puyo din asam sa ko. Kung ko lang kapaingnan. Libong kumayo na. Musamot kong kakulong ko eh. Hoy! Hello, Moy! Uy! Ano ito? Doon na mitingog! Ayaw pag
magsaba-saba din Ayaw kong samo ka. Tingaling kanon ta kanya. Kanon ko. Ungo di ron. Hindi gini ungo. Ay, di ba mo? Patay ka po ko din Huwag gini kay kapainan. At kung patag kung taon ko sa mga tao, di sila sang kanon sa kong ungo. Lupig pa na ko gilintian ni Simba ko. Oy! Unsa man ka di ka patoo? Karon ka. Mulag na sa kong ungo. Mulag pa ingon siya din Patay na ko ni. Mutago ko mayo. Ha! Bisag bagun sa kapagtago diha, makit-anta ka. Ermitanyang bruha ko. Makakita man gani kog magpiyong, karon pa kang nagmata ko. Karon ka. Di ko gustong samukon ko ninyo. Bisag mga mananap mo. Pero tahod mo na ako. Kainkanto ko. Unya gisapot-sapot ko rong panahon na. Baboyng ihas ka. Unya ikaw naynoy magsamok-samok. Ihasgog ka. Di ta kaangay magpadool, oy. Ha? Baboyng ihas. Di kaangay magpadool nako. Ha? Wakay tahod, wakay buot nga pagkababoyng ihas. Naibaw kung nara ka magtago diha. Ha? Lutuon ta ka. Aslon te ka pinagis akong gahom. Kene. Masa to? Doon may puto. Murag doon ay gamay ka kayo. Kuya ko rin yung ungo May pagkahitik din Basta mga ungo hitik na. Patay mga ko ini. Anir mo ko mamatay din is lasang. Ikaw na lang akong ipanihapon ron. Naibaw kung naaka niya. Yes, ini bawin siya ako magtago din Hindi may mo. Mudakan ko. Hindi ko mapagkaungoy. Hindi kayo hindi ko mga tao. Hindi ko unsaon nila. Diyan ka rin kanon na nagkukungo. Malasa gina ko no. Oo! Ha! Midagan na Wa may go sa kong bulang kayo day. Migara noon. Murag nagkatawa siyang nagpalayo. Ha! Abi ni mog makaikiyas ka. Gipalagot ko ni mo ha. Baboy ihas. Gukdon ti ka bisag asa kapadagan mananapa ka. Ramon, hain ka! Pakita na ako! Kung di ka man magtago din ibabaw sa bungtod, pakita na ako kay muuban ko ni mo. Puslan man nga ila ko giingon ini. Puslan man nga hasta ko gilisod-lisod nilang maayo pas magkuyog ta. Bahala na ko sa mahitabo mo kuyog ko ni mo. Pakita na ako! Agoy! Ay, sigo ka pagkapagkas ba na kong kahoy na. Pero may na lang, layo na ko naabtan pagdagan. Nalipat at ito ko mo. Wala to makasunod ako. Impas na! Nagyapon, nakasunod niya po ng ungo. Nagkikagadagan ini. Gamahanan ko ni ungo Bisa ko saan akong dagan, maapsang yun ko. Saan ako ini Padayon lagi kong dagan, bahala na ni. Bisag asa palagi ka. Hay, maabsante ka. Di ka makaikyas. Mahimo bang ganing mulutaw kung magukod ni mo kay gamhanan ko. Pero di lang ko mulutaw. Kay madasmag man ko ining mga dagkong kahoy. Maglisod man kong liko-liko kung maglutaw ko sangin. Pero di lagi kang makaikyas. Impas lagi karong babuya ka. Sige. Katawa diha. Palagutan yung kong maayo ha.
aslon tayo ti karon, kanon gyud ti ka. Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Sed Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Sed Panyawan Coffee, Sed Panyawan Coffee, Sed Panyawan Coffee. Sed Panyawan Coffee, Sed Panyawan Coffee, Sed Panyawan Coffee. Sed Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Nagsilagong tuyo-tuyo kong dagan ini. Pero wag ko magkakita sa agyanan pa yung gawas ini lasang. Kinala magkagawas ko din eh. Doon ay bakit may sapa. Nagkanta-kantang umo. Lagi sa ako. Asam ko tago ini. Usaan ako pag-ityas ini. Kuyog, asam ko ityas ini. Usaan mo na ko ini. Wa na kay kadaganan. Wala. Mamatay lagi hapon ka niya. Mamatay ko. Di ko mapapatay na maunguha ka. Di ko bahala na. Pangpang! Pangpang na ko naabdan. Kalaw na mas pangpang. Patay ko mahugoy ni. Asa pa man ka na. Pangpang naman na. Sino? Nagpaingo lagi siya din eh. Usabi ako ini. Pangpang naman eh. Mangita ko kataguan. Naidagang una sa saging ko. Akin ang saging ihas. Anak ko tago niya. Magpasilipod ko ng mga una sa saging. Naan karon. Asa pa man kadagan. Pangpang naman na. Matagak man kag mo padayon ka. Tago na lang yun. Karon di ka na makaikyas. Gipalagot ko nimo. Busakan noon ta ka. Bisag wa ka pamluto. Mukaon kong hilaw kung masuko ko. Ang imong baho. Natimaho anak ko. Hey, kangto ni mong baho? Ha, naibaw na kong hain ka. Hala, muna makita ako sa umo. Ngayon siya paingon din sa kasagingan. Nara! Nara siya! Muna magdidi siya umo. Tiguang na siya pero may pagka-sexy man. Doon na pwede kang laso siyang uo. Upuwag ang ngabil. Insaktos make-up niyo umo, ada. Kanon ti kadit suron. Ububon ko ng tibok. Ay! Kanon ko na ko niya. Ububon ko na ko lawas. Niya naging siya doon lagi kayo. Wala ko ilamahin mo ini. Lagi okay na ganyan mga una sa saging nga. Pagkita ko, bahala lagi ni. Ala. Dili ka baboy. Tao kang tanaw. Tabang! Ula! Minagan siya! Nahalo ko ba yung ungo? Abat ko no? Ula! Ang ungo! Madlong ni kabat! At siyang guba sa nidahan! Sed Alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka nato sa Sed Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, meron niya ni adto mi sa hospital. Bila mi ka adlaw tidto, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong natambag namo nga magpalit daw mi og Sed Liniment, Haplas og Panyawan capsule. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man yang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang Panyawan capsule nakalibang na yan na siya mo tong
naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.